Hallelujah. Inay mong tapad, igso, nalipay ko nga nakakita ni mo karon. Amen? Praise the Lord. Pagka last year, month of May, nagkahigayon ang mga jam adults nga nagcamping mi sa Osmeña Peak. O naabot mi nga to igsuon, gabi na. So, nagsettle down mi nga to, kusog kaayo ang fog. As in, kanang inigana ni mo sa flashlight, mo reflect siya tungod sa kakuan sa fog. Unya, pagkakadlaw na ana, hibong mi, nga naay nagkisaw-kisaw ba? Naay nangabot nga mga lain nga campers. Nya, nangabot sila igsuon, walay tingog nga madunggan. Kuan lang ba kanang madunggan nimo nga naa sila gipang arrange, gani, ang uban na mo nagtuo nga naay iro or naay something nga nanguan sa among mga gamit. Pero pagkakadlawon di ito, ang nangabot is mga bag-o nga campers. Nya tuod man igsuon, nilabay ang kagabhion, niabot ang kabuntagon, ug pagkabuntag ana, pagtanaw na mo sa ilang tent, kay duol raman nasa unahan, hibong nganong mingaw man kaayo ni sila nga mga campers, mingaw kaayo ang mga bagong naabot, tungod di ay igsuon, kay mga mute sila. Meaning mga amang sila ba, nag-sign language lang sila. Mantog di ay, nga mingaw kayo sila, tungod kay walay sila'y tingog. Ang ilang mga kauban, mag-communicate sila gamit lang sa ilang sign language, sa ilang mga kamot. Ug ang aton title karong kagabhion, The Power of Silence. Ingnan mo tapad, The Power of Silence. Ang gahom sa kahilom. Okay, so next slide. Silence means a complete absence of sound, speech, or noise. Silence daw meaning absent sa noise, sa sound, or speech. Ang iyang original word is siopao. Kung sa atua pa, basahon, siopao. No? Pero in Greek word, basahon siya siopao. Siopao, para dali masabtan. Meaning silence. Ang uban nato nga naa karon or nagtan-aw online, mas mo prefer sila og ambience nga mingaw. Ganahan sila magpabukid, kay ganahan sila magpuyog mingaw nga lugar. Ug ang uban dili mabuhi og lugar nga mingaw. No? Ganahan sila mupuyo nga naa sa city, sa syudad, kay daghang mga tao, saba, makadungog sila lupad sa eroplano, daghang mga pipip sa multicab, mga sakyanan. Ug ang uban nato, dili ganahan mga bana og mga asawa nga yaw-yawan, no? Moanan kasaba ba nimo oy? Hilom sa hilom. Or gang uban, naapoy mga bana nga ganahan sila ilang asawa, yaw-yawan. Ilahang sungugon para lang saba ang ilang asawa, kay di sila mabuhi nga ang ilang asawa, sigirag hilom-hilom. Tanawa ka ni mong tapad, unsa ka kano? Unsa ka klase nga tao? Unsa ka na imong tapad? Ganahan ba ka na siya hilom, nga palibot, nga kinabuhi, or ganahan na siya daghang saba sa iyang palibot? Nayuban nato nga ganahan matulog nga walay music. Di katog kung naay saba. Bisan lag lupad sa langaw, di katog kay kasaba o lupad sa lamok. Tungod kay di siya ganahan nga naay something noise sa iyahang dunggan. Ug ang uban nato di makatug kung walay music, no? Ganahan gid siya magpatukar og tinaguk-ok sa ulan. Kakuan man na or pagbata na to atong mga anak atong kuan naglulabays kay dali sila makatug. Ang uban nato di makatug og hinay lang nga music, dapat ka ng rock. Grabihan no.
Nganuman lain-lain og klase ang tao. Ang uban ganahag mingaw, ang uban dili. Ug moarita sa ato ang verse igsoon, atong i-open atong Bible diha sa Lucas chapter 1 verse 5 to 24. Lucas chapter 1 verse 5 to 24. Atong basahon. Sa panahon nga si Herodes maoy hari sa Judea, may usa ka pari nga ginganlag Zacarias nga sakop sa kaparian sa hutong ni Abias. Ang iyang asawa mao si Elizabeth nga sakop usab sa parianong banay ni Aaron. Silang duha nagkinabuhi nga matarong ug dalaygon sa atubangan sa Dios ug nagtuman gayud sa tanang sugo ug balaod sa Ginoo. Wala silay anak kay dili man makapanganak si Elizabeth ug kay tigulang naman silang duha. Usa ka adlaw ni ana turno kadto sa ilang hutong. Nagtuman si Zacarias sa iyang katungdanan sa pagkapari at tubangan sa Dios sumala sa bahin sa pag-alagad nga iyang angkon adlaw-adlaw. Sumala sa batasan nga gisunod sa mga pari, nagripa sila ug nagpili siya nga maoy musunog sa insenso didto sa halaran. Busa, misulod siya sa templo sa Ginoo. Ambakta sa verse 10. Samtang nagampo ang panon sa mga tawo, kani nga panon kay mga priest gihapon ni, didto sa gawa sa takna nga gisunog ang insenso, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo nga nagtindog sa tuong bahin sa halaran, diin gisunog ang insenso. Sa pagkakita ni Zacarias sa anghel, nahihingangha siya og nahadlok, apan giingnan siya sa anghel. Ayaw kahadlok, Zacarias, gidungog sa Dios ang imong pagampo, ug ang imong asawa nga si Elizabeth magsabak og usa ka batang lalaki, nganli siyag Juan. Verse 18, giingnan ni Zacarias ang anghel, unsaon man nako pagkahibalo nga tinuod ang imong giingon? Tigulang na ako ug ang akong asawa. Ang anghel mitubag, ako si Gabriel nga nagtindog atubangan sa Dios nga maoy nagpadala kanako aron pagsulti ug pagsugilon kanimo niining maayong balita. Apan wala ka mutuo sa akong mensahe, nga matuman gayud sa hustong panahon. Tungod niini, maamang ka, dili ka makasulti hangtod sa adlaw nga matuman ang akong gisulti kanimo. Niining higayuna, naghulat ang mga tawo kang Zacarias ug nahibulong sila nganong nadugay siya sa sulod sa templo. Sa paggula niya, dili na siya makasulti. Kanila, busa, nagtuo sila nga nakakita siyag pananawon sa sulod sa templo. Ug tungod kay dili man siya makalitok bisag usa ka pulong, misinyas na lamang siya kanila. Pagkatapos sa iyang turno sa pag-alagad sulod sa templo, mipauli si Zacarias sa ilaha. Wala madugay, nagsabak ang iyang asawa nga si Elizabeth. Okay. Kung arita sa verse 5, igsuon, nga ang mga Jewish is naa sila'y hari. O ang ilang hari, mao si King Herod the Great, no? Or King Herod or Herod the Great. O kini nga hari is anak ni siya ni Antipar. Gikan ni siya sa Idumeans. Gitawag ni siya Idumeans. Gikan sa kaliwatan sa mga Edomite. O kining Edomite, gikan ni siya, descendant ni siya ni Iso. Si Iso, di ba, half-brother na siya. Dili half-brother.
igsuon na siya ni Isaac. O kaning mga Edomites, gitawag ni sila half Jewish. So kini nga king, si King Herod, kay grabe ni siya kadautan. Monster king ni siya. Nganuman, tungod kay ang iyahang asawa ug ang mga anak sa iyang asawa, iyang gipapatay. Mauhigsoon nga dili bag-o niya nga sa dihang niabot ang mga magay, pag-adto niya nga naay bag-o nga na tao nga masumusunod nga mahimong hari sa Jerusalem, is iyang giingnan nga sulti ko kung asa na tao kana nga bata. Tungod kay gusto siya makahibaw. Ug ang tinuod ana ug nagpaluyo ana igsuon is gusto niya nga patyon ang mao nga bata nga mao si Jesus. So ingon ana kadautan kini nga hari. Gani kani si King Herod paghari na niya nagpropose siya sa mga Jewish nga iyang i-reconstruct ang temple tungod kay para iyahang dakpon ang mga pagbati sa mao nga mga Jewish igsoon. But ang tinuod niya nga motibo is to destroy sa genealogy sa Messiah. So ang kani nga hari is dautan si King Herod the Great. Ug ang kani nga while nagprepare siya sa temple og suon, mauni siya si priest Zacharias, no? Mao ang pari nga na-assign ni anang adlawa para pag-burn sa incense. So atong nabasahan nga ang kani nga pari si Zacarias is minyo siya ni Elizabeth. Silang duha both naa sa lineage sa mga Levites, tribe of Levi. So nasabta nato nga sa tribe of Levi, puros na sila mga pari. O kini si Zacarias o Elizabeth na kinabuhi sila nga matarong diha sa Dios. Og wala sila'y anak. So sa verse 8, atong mabasa, usa ka adlaw ni ana, turno kadto sa ilang hutong. Nagtuman si Zacarias sa iyang katungdanan sa pagkapari at tubangan sa Dios sumala sa bahin sa pag-alagad nga iyang angkon adlaw-adlaw. Sumala sa batasan nga gisunod sa mga pari, nagripa sila ug napili siya nga maoy mosunog sa insinso didto sa halaran. Busa, misulod siya sa templo sa Ginoo. Si Zacarias is naa siya sa division ni Abias. Og kini nga pag-divide sa division igsuon sa mga Levites tungod kay daghan kaayo ang mga kaparian sa tribe of Levi nga nagikan ni Aaron is na-divide sila 24 ka division. Og si King David ang nagpasiugda ani, nagbuhat ni ini nga division. Kung usa ka kapari igsuon, usa kay na nimo ka privilege nga musulod sa Holy of Holies para mag-burn sa incense. Og kini nga privilege igsuon is dili tanang pari makabuhat ani tungod sa kadaghan nila igsuon. O gani para ni Zacarias nga napilian, nagripa sila nagtoast sila og coins kung kinsa nga pari ang mo serve ana nga time is kuan kay ni nga moment ni Zacarias kakuan mo anang naay tagaan kag usa ka chance nya dili na siya mausab pa. Di ba para nimo excited kay ka, buhaton nimo ang tanan, isulob nimo ang pinakanindot. Kay nga naman, one time only lang ni nga pag-serve. So samtang nag-serve si Zacarias ngadto sa templo igsuon, ato nabasa
nga dinhi sa verse 11, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo nga nagtindog sa tuong bahin sa halaran sa diin gisunog ang insenso. So sa pagkakita ni Zacarias, nahingangha siya og nahadlok. Nganong nahadlok man si Zacarias igsuon? Tungod kay kini nga verse sa Luke chapter 1 is mauni siya ang kinaunhan nga verse nga atong mabasa nga naay anghel nga nipakita, naay messenger nga gipadala sa Dios sulod sa 400 years of silence. Unsa man yung 400 years of silence? Unsay last book sa Old Testament? Malakay. So gikan sa book ni Malakay sa Old Testament, nidagan siya 400 years una nagpadala ang Dios og mensahero. Mensahero nga mao si Angel Gabriel. So sulod sa 400 years gikan sa last verse ni Malakay, walay propeta nga gitagaan og mensahe sa Dios. Sulod sa 400 years, walay pulong ang Dios nga gihatag sa iyang mga katawhan. Sulod sa 400 years gikan ni Malakay hangtod na sa book ni Matthew, walay anghel nga na-record. Kay kanang 400 years is silence. Ingnay mong tapad, silence. Silence gani siyopao, siopao, kung sa atua pa. Walay tingog, walay noise, tungod kay silence. Sulod sa 400 years. Meaning, igsoon ang mga propeta gikan sa time ni Malakay nga last verse, ang mga propeta naglakaw sila sa ilang pangadlaw-adlaw nga pagkinabuhi nga silence. Walay nag-guide nila nga propeta, walay anghel nga naghatag nilag mga words, walay pulong nga gikan sa Dios tungod kay silence. Amen? Og sa time sa 400 years, diri lang ta makabasa sa Luke chapter 1 nga mipakita pagbalik o naghatag pagbalik ang Dios og message. Pinaagi ni Angel Gabriel. O kini nga message igsoon, nabasahan nato ganina naa sa chapter 13, apan giingnan siya sa anghel. Ayaw kahadlok Zacarias. Gidungog sa Dios ang imong pagampo. Ug ang imong asawa nga si Elizabeth magsabak og usa ka batang lalaki. Nganli siyag Juan. Bisan pod siguro kita igsuon oy, naata sa silent kaayo nga lugar. Ug sa kalit lang naay nipakita nato or gipatingugang tag kusog kaayo nga speaker, makuratan kita. Amen? So makasabot ta sa gibati ni Zacarias nga wala sila maanad sulod sa 400 years gikan pa sa iyang mga katigulangan nga walay message ang Dios. Ug sa kalit lang excited kaayo ka, privilege kay nimo nga mo serve sa templo sa Dios, naay ni kalit og pakita nimo og nihatag nimo og message. Makuyawan gid ka igsoon, makuratan gid ka. Ug ingon ana ang gibati ni Zacarias. O kini nga verse nga do not be afraid Zacarias, for your prayers has been answered. Finally, igsoon ang last verse sa book of Malakay, nanay sumusunod nga verse nga gikan sa Dios nga gihatag ngadto ni
Zachariah. Ug mao ang your prayers has been heard. Pagkanindot ana nga message nga gidala sa anghel. Amen? O kini nga message nga gidala ni Angel Gabriel is pagsulti ni Zacarias about sa iyang umaabot nga anak nga mao si John the Baptist. No? Lain to si John the Beloved. Si John the Baptist atong mabasahan diha sa chapter 15. Igsoon atong i-open si John the Baptist, usa siya sa, sa 14, inig kahimugso niya, magmaya ka og maglipay, ingon man ang uban, kay mahimo siyang dako at tubangan sa Ginoo. Dili gayud siya mo inom og bino o isog nga ilimnon. Gikan sa iyang pagkatawo, mapuno siya sa Espiritu Santo ug dad-on niya ang daghang mga tawo sa Israel balik ngadto sa Ginoo nga ilang Dios. Sumauni ang karakteristik ni John the Baptist nga giingon ni Gabriel nga tungod sa kinabuhi ni John the Baptist, daghan ang mga Jewish, ang mga Israelita nga mubalik ngadto sa Dios. Nga malipay sila pagkadungog sa mensahe, sa repentance ug forgiveness sa mga sala. Si John the Baptist igsuon maoy magdala sa mensahe una ngadto ni Jesus. Kay kani sila si John the Baptist ug si Jesus is cousin. Igagaw sila. Kung atong basahon nga sa mga sunod nga verses, si Mary ni adto ni Elizabeth, no? Nya pag-visit ni Mary, ang tiyan ni Elizabeth nilihok. Meaning nag-jump sa kalipay si John pagkadungog sa tingog ni Mary. Igagaw si Jesus ug si John the Baptist. Si John the Baptist igsoon is filled with the Spirit even from birth. So diha pa lang siya sa sabakan sa iyang mama, puno na siya sa Espiritu Santo. Si John the Baptist igsoon maoy magdala sa mensahe una ngadto ni Jesus. Siya ang forerunner nga tig-announce sa coming Messiah nga mao si Jesus. O si John the Baptist igsoon is naa siya spirit and power like Elijah. O gatong nahinumduman nga si Elijah is usa ni siya ka bold nga propeta. Maisugon, no? Pila ka hundreds of prophet ni Jezebel, wa siya mahadlok og iyang gibarugan ang iyang pagtuo sa Dios. Ingon ana ka bold si propeta Elijah. Ug mauusab ni si John. Si John walay kahadlok pag-spread sa good news about repentance igsoon. About sa coming Messiah nga mao si Jesus. Ug si John the Baptist is dili ini siya tao nga ni compromise sa binuhatan sa uban. Ug si John the Baptist mao ang fulfillment nga atong mabasahan sa pinaka-last chapter sa Malakay chapter 4 verse 5 to 6 ngadto sa Luke chapter 1. Siya ang fulfillment sa mao nga verse. Nga si John the Baptist is naa siya spirit and power like Elijah. Sa verse 18, giingna ni Zacarias ang anghel. Unsaon man nako pagkahibalo nga tinuod ang imong giingon. Tigulang na ako ug ang akong asawa.
atong ma-analyze igsuon nga si si Zacarias nagpray siya og anak. Gani gipray siguro niya ang coming Messiah. But pag-ara na noon sa anghel, giingnan siya sa answered prayer, nagduha-duha na hinuon siya. Wana hinuon siya nituo sa pulong nga gipadala sa Dios. Ug tungod ana igsuon sa verse 19 miingon si Angel Gabriel, ako si Gabriel nga nagtindog atubangan sa Dios nga maoy nagpadala kanako aron pagsulti ug pagsugilon kanimo niining maayong balita. Apan wala ka motuo sa akong mensahe nga matuman gayud sa hustong panahon. Tungod niini maamang ka. Dili ka makasulti hangtod sa adlaw nga matuman ang akong gisulti kanimo. Ang kani nga pagkaamang ni Zacarias igsuon is divine discipline ni siya sa Dios. Nganuman tungod kay wala siya mutuo sa mensahe nga gihatag sa Dios pinaagi ni Gabriel. Ug ang pagkaamang ni Zacarias is nagpakita ni sa iyang pagka-unbelief, pagkawalay pagtuo. Usahay igsuon sa atong pagkawalay pagtuo, naani siya'y gahom nga makapahimo natong hilom. No? The power of silence. Ang akong balikon, ang pagkawala nato'y pagtuo sa mensahe sa Dios, naani siya'y gahom nga makapahilom nato. Sa unsang paagi igsuon, sa dihang wa tay pagtuo sa mensahe sa Dios, muhilom ta, musugod og takom ang atong mga baba sa pagampo, no? Nigsugod ta og hilom. Ang atong taas nga prayer ni anam-anam na lang og kamupo og ni anam-anam og kahilom hangtod nga nahimo natang amang diha sa pagampo. Kay nganuman ang pagkawalay pagtuo makapahimo natong amang. Ang pagkawalay pagtuo sa pulong sa Dios makapahimo natong amang sa pagdasig sa uban. Nasabtan na nato. Tungod kay kita mismo wala mituo nahimo tang amang nga dili ta kadasig sa mga kaigsuunan nato nga nanginahanglan og kadasig og bisan ang atong kaugalingon. Tungod kay nawagtangan ta og pagsalig sa pulong sa Dios. Makapahilom nato ang walay pagtuo sa kaayo sa Dios tungod sa pagduha-duha sa iyang pulong. Gipramisan ka sa Ginoo, makahuman ka giskwela anak. Pero sa hinay-hinay, wa ka mituo. Lord, maka-eskwela baka ako? Labi nagwa pa kakabayad sa imong tuition, dako kaayo. Lord, makahuman baka ko giskwela? Og wa ka kabantay igsuon nga sa hinay-hinay, ni hinay-hinay og takom ang imong baba. Og nahimo kang amang diha sa pagsalig o pagampo sa Dios. So delikado kaayo ang silence igsuon. No? Nga dili unta ta maparihas ni Zacarias nga nanay message ang Ginoo para niya, answered prayer. Pero wa siya mituo og nahimo siyang amang. Di siya kasulti. Verse 21, niining higayuna, naghulat ang mga tawo kang Zacarias ug nahibulong sila nganong nadugay siya sa sulod sa templo. Sa paggula niya,
dili na siya makasulti kanila. Busa, nagtuo sila nga nakakita siyag pananawon sa sulod sa templo. Ug tungod kay dili man siya makalitok bisag usa ka pulong, misinyas na lamang siya kanila. Natoy usa ka higayon nga nagpaabot ko sa eskwelahan. Murag dito na sa kanang eskwelahan ni Chloe. Yan ayo sa kamama nga nana siya nga na sila'y kaliwat nga amang. Yan na siya, di man ko ganahan, uy kay magsige lang mig, nagisgot sila about amang. Magsige lang mig away sa akong bana. Yan na ditong usa ka asawa, ang usa ka mama. Chay, may pang amang, makabana kag amang kay mingaw pa. Ana din tong usa ka mama pod nga naay igsuon nga amang, taka man lang ka. Nga ang amang ko pasultion, perti mang sabana. Kaya no, bisan di masabtan. So masaba pa kuno, masaba pang amang kaysa sa imuhang bana. Nangatawa sila igsoon. Og tinuod na, kini nga amang nga atong nailhan, masaba ni. Pero si Zacarias, bisan usa ka pulong, way mugawas sa iyang baba. Ug ang iyang gigamit igsuon, mao ang pagsinyas na lamang. So verse 23, sa pagkatapos sa iyang turno sa pag-alagad sulod sa templo, mipauli si Zacarias sa ilaha. Wala madugay, nagsabak ang iyang asawa nga si Elizabeth. So bisan sa silent moment ni Zacarias sulod sa 9 months, no? Sukad nga nag-conceive si Elizabeth hangtod sa iyang pagpanganak, 9 months nga amang si Zacarias. Walay tingog, silence. Silent kaayo ang ilang balay igsuon. Ug bisan sa silent moment ni Zacarias, sulod sa 9 months, wala ni hunong ang Dios pagtuman sa iyang saad. Amen? Usahay mo abuta sa atong kinabuhi ug makaanata ka silent sa langit. Lord, dugay na kay kusig ampuan ni Lord, mura lagi guway tingog nimo Lord. Kakuan mo, kasaway mo na igsoon? Or makana mo, mura magmingaw kayo ang langit. Wawa man siguro natubag sa Ginoo ang akong pagampo. Pero igsoon, sa silent nga moment, doesn't mean nga absent ang Ginoo. Amen? Sa silent nga moment sa atong kinabuhi, wala nagpasabot nga absent ang Ginoo nga nagpanglihok sa imong kinabuhi o sa akong kinabuhi. Sa silent nato nga moment sa atong kinabuhi nga para nato wa tubaga sa Dios, pero diha sa silent nga moment nagpanglihok og dagko nga milagro ang Dios sa imong kinabuhi. Ug in the end, makita nimo ug masabtan nimo nga abi nimo silent ang Ginoo, pero dili di ay silent ang Ginoo. Kay kung unsa ang iyang gisaad nimo, iya ginang tubagon ug tumanon bisan sa silent moment sa imong kinabuhi. Kay ang Dios dili mamakak sa iyang gisaad. Amen? Iyang gisaaran si Zacarias nga tagaan takag anak. O bisan wala ni tuo ang mao nga priest, bisan sa iyang silent moment sulod sa 9 months, ang gisaad sa Dios nga message pinaagi sa anghel, iyang gituman igsuon. Ug nagtuo ko nga, kung naata karon sa murag, makaanata silent man ang langit.
Igsuon kung unsa ang gisaad sa Ginoo nimo, iya gid nang tumanon. Kay ang Dios dili absent sa atong silent moment. Amen? Sa Lucas chapter 1 verse 62 to 64, unya pinaagi sa sinyas, gipangutanan nila ang amahan, nanganak na ni si Elizabeth ani nga time. Unsay gusto niyang ingalan sa bata? Nangayog sulatanan si Zacarias, no, kay di man siya kasulti, og misulat, Juan ang iyang ngalan. Og nahibulong kaayo silang tanan. Diha-diha nakasulti si Zacarias og gidayig niya ang Dios. Amen? At tagang masipang pakpak ang Ginoo igsoon. Sugikan sa silent moment ni Zacarias, ang first nga nigawas sa iyang baba is mga pagdaig. Mga pagpasalamat sa Diyos. Mga pagsimba ni Yahweh. Ang nigawas sa baba ni Zacarias sulod sa 9 months nga di siya kasulti. Sa dihang musalig ta sa saad sa Dios, ang atong mga baba mahimong instrumento sa pagpamatuod o paghimaya sa ngalan sa Dios. Amen? Nga sa diha di ay igsuon, nga bisan para nato, Lord, wa tubagan nimo ang akong pagampo, silent kaayo ang langit. Pero ang Dios igsuon, dili siya silent. Dili siya absent, nga nagpanglihok sa imong kinabuhi. Og sa unahan, ang imong mga baba nga nitak-om ug nihilom diha sa mga pagampo ug pagdayig, nahimong instrumento ug nagsugod pagdaig sa Dios. Amen? Mao igsuon nga karon tak na adiun ta mga mahimong amang sa paghatag og praise report. Ingna mo tapad ayo pagpaamang-amang. Amen? Gitagaan tagbaba sa Dios igsuon para pagpasalamat. Gitagaan tagbaba sa Dios para paghimaya. Gitagaan tag mga baba sa Dios para ipasundayag ang iyang kamaayo. Gitagaan tag mga baba sa Dios para pagpasalamat, paghatag og praise report sa mga butang nga gibuhat sa Dios. Amen? So, gipahinumduman ta karong kagabhion sa power of silence, nga naay gahom ang kahilom. Ug ang atong mga baba, dili unta ni siya mutak-om sa pagampo, tungod kay nawagtangan tag pagsalig sa Dios. Dinta ni siya mutak-om sa pagdasig sa uban nga nanginahanglan og kadasig. Kundili ang atong mga baba, mubuka unta ni, musulti unta ni ug mga pagdaig, paghimaya sa kaayo sa atong buhi nga Dios. Amen? Ug sa Ginoo ang tanang dungog ug himaya. Atong taganong masipang pakpak ang atong buhi nga Dios.